Nabulabog ang tanan sa Surigao City Airport sa dihang nakitaan sa usa ka security guard ni si Rolando Reyes sa Aviation Security Group ang usa ka kahon sa mismong entrance sa airport. Sa kahadlo kung unsa ang sulod dayong gitawagan na Explosive and Ordnance Disposal Team sa Surigao City Police Station aron susihon ang sulod sa kahon. Dito na nakita ang susamang hitsura sa MK2 fragmentation grenade sulod sa kahon. Dayong gipabuto ang gisuspetsahang IED og nahibaluan ng usa kini ka dummy hand grenade nga hinimo sa clay ug walay explosive content. Usa ka investigasyon ang gihimo karon sa Surigao del Norte Police Provincial Office ug dayong nagdugang og personahe sa Aviation Security Group alang sa seguridad sa airport. Nakit-an ang kahon usa ka oras ang milabay human makalupad ang eroplano padulong Cebu. Charmaine Nawitan, Patrol sa Caraga. Dahil karton niya doon na may